kabisyo diri Square Rens ug welcome back na pod sa akong YouTube channel. So karon guys, murag gigulbaan ko nga murag kuan. So before ta magsugod di ay, so gimingaw jud ko ninyo guys, kabalo pod ko nga waiting po mas mga video kay na strike man gud ko guys within 1 week. So mingon tag strike guys, grabe jud dito dilim dai jud guys nga ma-strike tag 1 week. Grabe jud guys. Murag ang ahong kasing-kasing bang huna-huna murag nakuwangan ba kay kanang gimingaw ka guys nga mag-upload sa imong mga vlog. So na-strike man ko, so wala ko ga-upload. So ang last nga vlog mao to si Flora May, si Ate Terry katong nag-guest na sa ang vlog kay nangadto mi ni aging adlaw sa ilaha mato nag-guest sila kay talaging pare-parehar mga inustoryahan mga Bisaya magsinuporta ay kanunay. So karon guys, ang atong topic karon is all about Thanksgiving, no? Nagpasalamat ko sa mga tao. Makita mo dito sa thumbnail guys o sa title. Magpasalamat ko ani mga tawhana. So, number one guys, before ta magsugod sa ilahang mga guys, pagpasalamat or Thanksgiving is magsaysay sa ako sa batasan ni Ate Flora May Buholana kay daghang nangutana ug unsa kunoy attitude ni Ate Flora May Buholana kay naiuban guys nga maldita kuno siya ingon may naka-hear po ko guys ug nakadungog po ko nga si Ate Flora May maldita kuno. So among gisuwadyan dito ni adto ming Renato Adventurer. So mao ni gaaho ang nabantayan ni Ate Flora May Buholana. So karon guys, mao ni si Ate Flora May Buholana. So naay nag-ingon nga maldita si Ate Flora May Buholana sa ag-aho lang guys ha, murag sa ang kasing-kasing sa unang-una dili jud siya ing ana nga maldita. Hinuon guys, first time pa man jud pud to nagkita or nag-meet me or nag-collab sa among vlog. So feeling just ang kasing-kasing guys kay mura jud siya og natural lang nga vlogger guys ba, kana bitang mura og mo abi, kana bitang feeling nimo nga imong sister na jud murag close na mo bitaw guys, nga murag musig kana pa anang time nagkakita mo pero murag imong kasing-kasing bitaw murag kuan ka nang close na mo kaadyo. So mao to guys, di man jud siya maldita guys, basin pod guys mamaldita pod siya kanang mga tao nga mamaldita pod kay kabalo man jud ta guys kung isa ka tawo gani may unhan sa bidya nga batasan, magbidya jud nagbatasan ana man jud ang mga tao karon jud malikayan nga mag away-away kay tungod lagi po anang mga chismis nga dili madugangan makuwangan na jud ang mga tao karon. So atong pasensyaan ng mga tao nga ana ato na lang pasagdaan ug ato na lang kita lang magpaubos kay ang magpaubos guys daghang grasya nga moabot. So mao lagi na guys si Ate Flora May guys, before ko nagsugod sa ang collab butong fa vlog, nakita mo jud nato guys sa ato ang vlog na ay before jud ko nagsugod is nagunahuna jud ko content guys, nagunahuna jud ko content unsa ang ikuan istorya ni kay murag lain man pod guys udi ka mag-ready sa imong hunahuna mo impronto ka dito sa imuhang ka-guest nga special biya po sa Ate Flora May para namo kay kana laging sikat siya padungan masikat bila sa Flora May magpa silver button na biya siya puhon. So atong tabangan po na siya. So before ko nagsugod sa among collab guys, nagunahuna jud pud ko naingon ko nga unja na mata magsugod kay murag igulbaan jud ko guys ang time man kay igulbaan jud ko mato nag-istorya ko nga mao ni nga nagunahuna jud ko guys before ko nag-vlog kay lisod po ning mag-vlog ta guys ug impronto kay magloading punta. So karon kay murag wa po ko ka-loading guys jud ning before ko nagkuan guys 1 week po ko ani guys gawna kay ani na lang ang buhaton kay ning collab man ko or ning adto man ko sa ilahan ni Ate Flora May. So mao ni Thanksgiving na lang sa una sa before na strike ta. So ni strike man ta naman ato ang first vlog sa striking. Strike lagi ta guys. So mao lagi to guys. Pag sugod pa namo sa among vlog is makikita jud niya ang iyang kamaayong attitude. Kuan guys, sa camera ug sa back nga camera or sa front or sa back nga camera, pasabot anang front camera guys nasa tubangan. So kung mingon tag back nga camera wala sa camera, wala sa kanang kamera behind the scene ba. So mag-discover jud ko sa behind the scene guys, grabe jud siya guys, kamaadyo gud nga tawhana, maadyo jud siya guys kay mag-feel jud nas ang kasing-kasing guys ug sa akong pananaw nga maadyo jud sila tanan. Di lang pud kay Ate Flora May pero si Terry Burst kay pag una nang kita murag
istrikta ka adto si Ate Terebers kay mo sa tawhanan mo na mag istrikta ka adto kay mar di mo smile baka mar kulbaan siguro pud to kay aming lagi GMR mo kuha nila kan kulbaan siguro pud to. So nga po kung ano may tawhanan nga nga na magbuot magnaw smile na pud ko siya wa pud smile kung sa tawhanan malita sa tawhanan. Pero before tayo ni Terebers as lang marami sa Ate Florame jud guys, dili siya maldita guys. Og katong mga tao nga ning bash niya nga ngano siya nga ma-attitude, nga nakita ni diya nga attitude kuno. Attitude, dili jud siya maldita. Maado jud siya guys. Hinuon guys, di man ta pareha og feeling og naramdaman sa tong kasing-kasing nga na siya, pero sa ang kasing-kasing guys, sa ang unahuna, sa ang mga mata, maado jud siya nga tao. Maayo jud siya guys, man atong suportaan si Ate Florame Buhulana. Bisa next week guys, magkulab na pud mi this coming June or September. June is murag mo invite mo niya sa birthday, bawal lang pud lagi og musugot siya anang June, murag musugot pero pud siya kay kanang naging mga tao nga buutan charot. So nagka-June, nagka-September na pud, ma-invite na pud mi niya, magkulab na pud mi. So atong abangan sunod at magsinuporta ay tanin jo mga kuan, bisin puhon-puhon guys og kaluyan sa Ginoo. Magkulab na magbusig always may magkulab ni Ate Florame ug ni Kuya Dwight nila dito mga bisig magkulab na may mga Bisaya man magampo ta kanunay nga unta kanang more collabs ba para murag kuan ba murag silbing kuan guys ba murag mag unity guys ba sa mga Bisaya nga vlogger kanang mga small YouTubers man lang guys si Ate Florame nakatabang namo nga mga small YouTubers nakita man jud pud namo guys sa ang channel nga daghag ning views kay tungod pud ni Ate Florame man nagpasalamat jud ko ni Ate Florame kaadyo agamong giapas ni Ate Florame guys di viewers di subscribers kundi ang giapas si Ate Florame is unity guys ba magtinabangay guys ba as a vlogger ug small YouTubers. So maro to guys Ate Florame jud guys is dili siya maldita. Basin pug maldita siya guys katungod sa mga tao nga bisa pug batasan di mo siya maayo sa the way nga ang tao nga mukuan pud niya nga siguro. So si Ate Florame is buutan. So next si Terebers malagi to first time na nakita niya is marag istriktahon pero pag kulab jud namo is maadyo man pong tao guys mo nang before jud ko ni kuan ni kusang kasing-kasing sa huna adyo ki-observe sila isang tawhan na sila kaingani pero maadyo man po sila guys especially sa mga parents ilang mga manang Helen mga maayo sila ibutasan guys mo abi-abi sila kay para na ho guys murag kami masiguro ang first ning collab nga vlogger nga taga diri ra pod kay ang mga kulab ni Ate Florame is mga iyang makadugod adto maigsoon pero nagpasalamat pud mi ni Ate Florame ug sa mga family niya nga kami ang kinaunhan nga vlogger nga legit pud gamay guys mga nag-guest man niya na flex mo niya kintahay so daghang salamat ka adto jud Ate Florame daghang salamat daghang blessings sa matino daghang blessings ka mo abot sa imong pamilya ug sa imong self anang padayon. So nagpasalamat po ko ni Kuya Dwight Nokalan bisan wala si dito guys kabalo ko nga si ang nag-message na si ang nag-reply po na nalipay po ko guys kay abi tug si Florame pero nalipay po ko guys sa replyan po ko pero ningon si Florame nga dili kuno si Kuya Dwight kuno kay ni kan po ko nga nganong ni reply pero wala day signal sila dito guys makita man jud pud nato guys nga lisod ang sila dito man ni sabot na lang po ko ug daghang salamat ni Kuya Dwight wala jud koy plano nga mo ilog sa imong maasawa pohon manang agaw lang Kuya Dwight support lang ko ning junduha nga unta kamo all the time og kamo unta magkadayon puhon ug invite mo sa inyong kasal kuya ha charot dita po ya. So daghang salamat Kuya Dwight no kalad og napo koy kwandari mo nang feeling jud pud na is murag brothers pud ta kay nabo koy angkod ring nga nukalan so magkasinabtunay jud ta ani guys nga unta ang wish is mag more kulab pa taninjo mama po na ang apong ampo is magpadayon taninjo sa ato ang vlogs mo jud na. So tara to guys ni manang Helen po daghang salamat po sa imong suman nga maalamian pag ingkid na ho guys kay mura nakalitan ko guys baka mura nahunong po ko karidyo na ana kay pag ingkit na ho na feel na ho ag lubi nga bukayo lami bukayo kay mo junay ang kinalimian guys nga especially sa pan nga nagbukayo mo junay ang ganahan guys. Daghang salamat sa inyong suman manang Helen padayon sa imong YouTube channel padayon sa imong mga content nga maadyo sa di lang kay manang Helen kay Florame Ate Florame pud og kang Terebers sa mga kadugo ni Ate Florame og mo na masuguro pud to guys ug napasalamat po ko sa pamilya papa lagi pud ni Ate Florame sa pag-welcome nila sa pag support po nila namo as a vlogger po nga mga Bisaya po mga small YouTubers po sinabot tayo nagita po ninyo og daghang salamat sa mga Florame Fans Club maraming salamat na Tagalog ko
daghang salamat sa mga ning accept namo sa Florami Fans Club. Daghang salamat og magpadayon ta ninyo sa support each other kay arong daghang blessings para maabot sa itong mga kinabuhi sa itong pamilya. So maura siguro to guys og daghang salamat og wala siguro ko i-shout out sa ron o shout out na lang ko sa mga ning kuan ning tan-aw karon o ning supports on YouTube din subscribe. Daghang salamat kaazo. So blessings pud mo guys kani abot sa ang kinabuhi. So unta magkamit-meet ta individually magkita-kita ta. Kung isa tong gusto magpagkita charot. So daghang salamat mga Bisaya supporters, mga kinsa man mga tawhanan as laing naso. Daghang salamat din subscribe sa YouTube channel og unta magtinabang ay tag-ampo guys ka unta more blessings pa mabot to ato ang kinabuhi sa atong pamilya og mara to guys ato pong suportahan si Florami nga maunta maka silver button na siya puhon-puhon. So mara to guys og daghang salamat og see you soon na pud sa ato ang next vlog. So kimingaw jud ko ninyo kay one week tang wala ka upload kay sorry jud ka adyo. So daghang salamat guys, bye bye, see you for the next vlog.